Good morning everyone. So, nanapunta karon sa atong daily devotional. Atong pakpaka na itong buhay nga Diyos sa iyong pagpadayon, sa paghatag o kusog para magpadayan na niya. Dili na nako lang ngayon, and my title, my topic for today is about spiritual asset. Spiritual asset is dili ni siya makita sa mga ordinaryo nga tao. Makita ni siya sa born again. Kanang gatuo o puwi ni Diyos. In John 3:16, for God so loved the world that He gave His only Son, that whoever believes in Him should not perish but have eternal life. Kabalo ni Gitani no kay isa ni siya sa mga known verse. Ma-remember na ko kung ati isa ni siya sa mga favorite niya nga verse kaning John 3:16. So, I have 4 spiritual assets. Number 1 is knowing God beyond words and facts. And number 2, knowing your calling. And number 3, knowing God's riches. And number 4, which is the last, knowing God's power. Okay, in number 1, knowing God's beyond words and facts, in John 3:3, Jesus answered him, truly, truly, I say to you, unless one is born again, he cannot see the kingdom of God. So, ningon diri nga, kung dili daw ka ma-born again, dili daw ka makakita sa kingdom of God. So, kailangan din nato paningkamutan nga change atong attitude. Like, kung sa panaingon nila dira nga, kanang attitude daw din dili makaon sa iro. So, ato ginang i-change kay kung ikaw nangandoy ka nga maadto kag langit, so i-change ni mo imong attitude, i-change ni mo imong lifestyle nga. Itong lifestyle mo sa una nga na kay bisyo, imo nang i-change nga wala una na imo siya para ang imong gipangandoy nga maadto ka sa langit, maadto gid ka sa langit. Pero usahay man gud bisag ka ng present ka, permi, church, kay absent, pero kung imong heart, wala si Jesus, useless gyapon na, dili gyapon ka makaadto sa langit. Eh, ang imong pagpangalagad dira sa pumbuy ng Diyos, dili na siya dula-dula, dili na siya tiyaw-tiyaw, dapat ito kung seryosohon. Umingon ka nga, gusto kay kung kanang kang, pero inig session na dili maminaw, tulog-tulugan lang ang mga walis sa mga speaker. So useless gyapon ang imong pagpangandoy nga maadto ka sa langit. So, kailangan yun nato i-change ang atong attitude when it comes sa mga inana. Kay dili man dula-dula ang atong pagka-Kristohanon, natas mga seryoso nga butang. Number 2, knowing your calling. So, makita niyo siya sa Matthew 6:33 to 34. But seek first His kingdom, His righteousness, and all these things will be given to you as well. Therefore, do not worry about tomorrow, for tomorrow will worry about itself. Each day has enough trouble of its own. So, nadira, dili gidaw ta angay mag-uol sa atong ugma. Di ta angay mag-uol sa atong future kung unsa gid ang atong calling. Like in diri sa Mark 16:15, He said to them, go into all the world and preach the gospel to all creation. So, naata diri aning kalibutan para mag-preach ta sa gospel. Kay para ang katong mga tao nga wala kaila kay Jesus, makaila sila. Kay isa gid na sa atong mga rule, mga Kristohanon, mo share at mo spread ang unsa ang angay mahibal-an nila kay Jesus. Sana sa atong mga buluhaton as Christian nga atong i-share ang gospel. So,
And number 3, knowing God's riches. In Philippians 4:19, and my God will supply all your needs according to their riches in glory in Christ Jesus. Imagine nga nakadato atong buhi nga Dios kay i-provide niya ang atong mga panginahanglanon kung unsa nga atong mga yun niya ginang ihatag basta kay musampit na kita sa iya. Bisan magmawala ta, di gyapon ta malimot magpasalamat sa iya. Especially kung naata daghan kay siya gi-supply sa ato. Kana magpasalamat tag-ayo kay naata abundansya ta, daghan tag-ayuda, especially karon nga crisis, daghan nagipanghatag ang gobyerno, daghang sardinas, abundansya ta. Ito magreklamo kung natagan tag sardinas, mga noodles, kung sa panadi mga udong ba diha. Usa kay kana gikan na sa atong buhi nga Dios. And 4, which is the last, knowing God's power, Romans 13:1. Everyone must submit to governing authorities, for all authority comes from God, and those in position of authority have been placed there by God. So, wala gilaing makagagahom sa tanan, kundi atong buhi nga Dios. Siya dapat atong kahadlukan sa tanan. Mahadlok galita sa atong mga isa sa mga head or mga leader sa atong mga sa panangipang tarbuhan nato, like sa mga dagkong company. Mahadlok ta nga masawayan, mahadlok ta nga mawadag trabaho. So, dapat ato po silang i-respect. So, dapat ingana po ang atong pag-respect sa atong buhi nga Dios. Mga igsuon, no? And maura to ang atong upat ka spiritual asset. So, kung mag-ampo ta, atong ito ko atong ulo o atong ipiyong atong mga mata. Yes, Lord. Salamat, Lord, sa tanan sa imong gihatag ng mensahe karong kabuntaga, Lord God. Salamat, Lord, kay ikaw padayon og hatag og kusog sa mga mata, Lord God. Sa tanan imong gihatag na kaayo sa pag-supply sa mga panginahanglan, Lord God. Salamat, Lord God, sa tanan imong kaayo. Ikaw lamang pasidunggan, pasalamatan. In Jesus' name we pray. Amen. So, umaora to. I hope na bless mo karong kabuntag. Thank you for tuning in. God bless you all. Bye, guys!